Na relasyon? Na. Naaman di relasyon. Sige, pila ka ba? Usara! Pila na ka tuig? 2 years. Ano nabot og 2 years? Sige, nag-away. Muy makapadugay? Oo. Boring mo, dili mag-away. Ay mo po tinod ba na no? Kailangan gud na i-away sa relasyon. Pero to the point po nga dili pud kay magbulaga na tungod na sige away. Unsa ka frequent ang away dapat sa usa ka bulan? Everyday uy. Once a day? Murag sige jud mig-away kadalo like pero gagmay lang. Pakyut ra nga away. Palambing. Patwitams lang siya. Pero sa usual nga giawayan. Dili maka-update. Dili ko maka-update kay tapulanan kay ko mo update. Mo chat na asa ka dito ato dire. Pero importante gid mo update sa uyab no? Importante pero ako kay di pa na ako madawat nga kailangan jud mo update. Charot nga na kay uyab. Pero unsa requirement na sa imuhang uyab o mura og unsa tawagan kanang mura og initiative ra nga kailangan po magpahibalo? Iyo ha jud. Required jud sa iya ha. Oo. Gi-impose niya na nga murag rule sa inyohan duwa? Kung kinsa akong kuyog, dapat mauli ko sa oras ani. Pero most of the time maka-update ka. Oo. Pero katong one time nga murag wala ka update unsa day nahitabo ato? Busy sa school works ana. Nya, di ko ganag ma-interrupt ba. Wala ni mo gipahibalo-daan nga nakoy gibuhat. Sige mo siya ask gani, di man siya mapakaling. Pero okay naman ron. Yes. Gina mo dili may okay? Si kinsa day ni siya? Andre Argonista. Oh, proud kayo. Mensahe nimo para niya. Hopefully, dili na ta mag-away pohon. Sahay ra. I love you.